once again. Kita may nakaingon nga, Jericho din na siya. Okay, so let's go to the Word of God. But before that, can we give the Lord a mighty hand of praise this morning? Hallelujah, angayan siya. Come on, napay mas kusog, ana. Kanang pakpak na para sa Ginoo. Come on, hallelujah. Yes, Lord. Yes, God, you are worthy in this place, Lord God. Salamat kaayo, Ginoo. Thank you, God. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Okay. So this morning, ato ta karon sa pulong sa Ginoo, ay nung nag-andam na mo sa inyohang plato o kutsara diha, inyohang notebook, inyong Bible, inyong ballpen. Amen. And I know nga ato ang desire karong buntaga nga nung naata is tungod kay gusto tang mapuno sa presensya sa Ginoo. Amen? We want the presence of God and the Word of God na magministeryo sa ato ang kasing-kasing sa atong kinabuhi. And we want our faith to become stronger and stronger. Amen? No? Kay sa dihang ang atong pagtuo, mahimo siyang malig-on, mutubo siya sa dihang sa sigita o unsa man, paminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? And because the things around us, sa atong palibot, nagkakuyaw ba, nagkagrabe, nagka-worst, magkadili, maayo ang mga panghitabo. And daghang mga panghitabo sa atong palibot nga makapabugnaw sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo, sa ato ang kasing-kasing diha sa Ginoo. And importante kaayo karong buntaga nga malig-on ta pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen? So wala na lain. Dili pulong sa tawo ang makapalig-on nato, dili pulong ni bisan kinsa, kundi pulong ra gyud sa Ginoo. Kung nianhi ka karon nga nagluya, lig-onon ka sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Okay. So last Sunday, nagisgot ang Word of God sa second service man ko, nagisgot ang pulong sa Ginoo about gilukat ta. Amen? About paglukat. Kay sa una, naprinda ta ato ang kinabuhi, naprindas kamot sa yawa. Amen? Kitsay mga naprinda sa una. But pasabot, kung naprinda, ang katong giprindahan, siya maoy na ay katungod. No, nga mo gamit, aning property, aning butang, siya ay naapay katungod. No? Kita sa una, naprinda putas kamot sa yawa. Mao nang atong kinabuhi sa una, ang yawa maoy na ay authority sa ato ang kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo, tungod kay gilukat ta sa Ginoo. Amen? Giredeem ta sa Ginoo. Wala na'y naprinda diri, gilukat na ta niya. Magampo sa ta. Hallelujah. Father, we thank you, Lord God. Thank you so much for your presence in this place. Salamat kaayo, Ginoo. Matag-usa, Ginoong Dios. Ikaw, imong pulong, imong presensya, Holy Spirit, ang magapamuhat, magministeryo sa matag kasing-kasing nga naa karong buntaga nga maminaw sa imong pulong. Ug Lord, tanan nga among madawat, Lord, mahimo ning giya sa among pagkinabuhi. Lord God, ug mauli mi sa dapit namo, Lord. Di asa mi nimo gibutang among kinabuhi, never be the same again, Lord. Salamat kaayo, Dios, dalaygon imong ngalan sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen og amen. So this morning, the title sa ako ang message is about Jesus, the perfect sacrifice. Come on, everybody say Jesus. Ang tanan mo yung Jesus. Jesus, the perfect sacrifice. Sa Hebrews chapter 10 verses 1 to 8, atong basahon ang pulong sa Ginoo. It says here, the old system under the law of Moses was only a shadow, a dim preview of the good things to come, not the good things themselves. The sacrifices under that system were repeated again and again, year after year, but they were never able to provide perfect cleansing for those who came to worship. If they could have provided perfect cleansing, the sacrifices would have stopped.
For the worshippers would have been purified once for all time, and their feelings of guilt would have disappeared. But instead, sa verse 3, those sacrifices actually reminded them of their sins year after year. Nagapahinumdum na lang noon pirmi sa ilang mga sala. Kato nga mga halad. Verse 4, for it is not possible for the blood of bulls and goats to take away sins. That is why, when Christ came into the world, He said to God, you did not want animal sacrifices or sin offerings, but you have given me a body to offer. You were not pleased with burnt offerings or other offerings for sin. Then I said, look, I have come to do your will, O God, as it is written about me in the scriptures. First, Christ said, you did not want animal sacrifices or sin offerings or burnt offerings or other offerings for sin, nor you were pleased with them. Aron buntaga mga igsoon, magisguta, wala nailain ang pinaka-final o pinaka-perfect nga sacrifice maora gyud si Ginoong Hesus. Wala na ilain. Ingon ang pulong sa Ginoo, it is not possible for the bulls and the goats to take away sins. Si Ginoong Hesus ra gyud. Amen? So, now, si Apostle Paul, nagisgot siya diri mga igsoon, nga ang kining old system under the law of Moses, iyang gi-describe diri is only a shadow. Kanang shadow. Kung mingon tag shadow, tanawon nimo sa dictionary, ingon diri, an imperfect and faint representation. But pasabot, dili siya tinuod. Kana bang imperfect and faint representation. Kung mingon tag dim, gisgutan pagid ni Paul diri, dim, but pasabot not clear. Mabitaw nang giingon sa Bible, ingon siya diri nga, a dim preview of the good things to come, not the good things themselves. No? Walay dili siya klaro ba? Wala siya kanang dili not clear. And the sacrifices under that system, unsay ilang ginabuhat, repeated again and again, kada tuig ilang ginabuhat, pero unsay nahitabo mga igsoon, wala gihapoy na usab. Gani sa Bisaya, ingon ang pulong sa Ginoo sa Bisaya, busa, anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot, ang samang mga halad, gihalad kanunay matag tuig, busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi ni ining halad, kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili naunta sila mubati nga sad-an gihapon ug wala nauntay mga paghalad nga himuon. So it is not clear. It is only a shadow, a dim preview ang gibuhat sa old system. No, katong magdala og mga mananap, tapos gamiton to aron naay cleansing, di ba? So inana ang pamaagi sa una, pero salamat sa Ginoo, once and for all mga igsoon, gibuhat tanan ni Ginoong Hesus, it was paid in full. Gibarya na tanan ni Jesus. Amen? Now, badayon ta. This morning, let's talk about the blood of Jesus. Siguro, ang ba na to, nakadungog na ani sa encounter, na natay idea, no? Nakadungog ta ani, pero gusto ta karon pahinumduman sa pulong sa Ginoo. Ang dugo ni Ginoong Hesus, tuo ba ka nga dunay gahom sa dugo ni Ginoong Hesus? Amen? Dunay kanang power. Salamat sa Ginoo, no? Tungod kay pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus ang tanan natong sala nakabaton og kapasayloan. Amen? So, now, dili man ko expert sa medical nga mga unsa pa na diha nga mga ideas, pero sa dihang gitan-aw nako sa dictionary ang word nga blood or dugo. Kasi na mga dugo dire. Gamaya ra oy. Gamaya ra ang naidugo. Ang uban bloodless, no? So kitang tanan atay dugo, di ba? Kana bitong masamad ta. Usa may mo gawas.
dugo. So naay blood sa ato ang lawas, naay dugo sa ato ang lawas. So kung imong tan-awon sa dictionary kining word nga blood, it means carries oxygen and cells that has one assignment, and it's to fight for your health. Mo fight siya. The fluid that circulates in the heart, arteries, capillaries, and veins, carrying nourishment and oxygen, kini, and bringing away waste products from all parts of the body. Subot pasabot di ay, no, ang dugo di ay mutabang sa atoa nga mo fight siya. No? Mo fight siya sa ato ang body. For example, kung dunay mga sakit, mga infection, mo fight siya. Gani ingon diri, bringing away waste products. Na yung mga dili maayo nga mga virus sa atong lawas, siya ang mo fight. Okay? So in other words, they help our body fight infections and other diseases. Now, dunay medical facts. Ingon sila nga, there are 25 billion floating freely white blood cells all over our body. No, sa ato ang lawas, 25 billion. So, unsa man ilang assignment? Waiting for infections. Gitawag sila og infection killers. Kanato ang white blood cells sa atong lawas, no? Kanang sila ang mutabang nato. Waiting for infection, ay mga infection, dunay mga sakit. Sila ang mupatay, sila ang muprotect nato. Gitawag sila infection killers. Now, inana kay importante ang ato ang dugo. Amen? Now, listen. If our physical blood can do that, what more with the blood of Jesus? Kung makaya na sa atong dugo, mga igsuon, unsa pa kaha ang makaya sa dugo ni Ginoong Hesus. Now, sa atong espirituhanong kinabuhi, listen, ang dugo ni Ginoong Hesus, siya ang mang-fight sa infection sa sala sa imuhang kinabuhi. Kay kining sala manggod, mura ni siya og sakit, mura ni siya virus, mura ni siya infection. Nga sa dihang moabot siya sa imuhang espirituhanong kinabuhi, the blood of Jesus maoy mo protect sa imuhang kinabuhi. Amen? No, sama sa ato ang physical nga dugo, infection killer siya. So the blood of Jesus, infection killer, no? Infection sa sala sa imuhang kinabuhi, siya ang mupatay. Kay ang mga infection ug mga sakit, mudaot na siya sa lawas. Tama? Kay nomdom ko, kay ako mama, namatay siya. Stage 4, breast cancer. Then nakakita ko, sa mubo nga higayon, sa dihang naabot siya sa Pagadian, kay dito man siya nagdugay sa Manila. Abot siya sa Pagadian, nakabisita ko. Nadaot gid iyang lawas. Kining iyang isa ka tiil, perting dakua, dili malihok, kay napiktara na iyang bone, na iyang pikas tutoy, wala na. Nadugmok na, nalata na. So nakita nako nga ang infection, ang sakit, muguba sa ato ang lawas. Hello? Mudaot sa atong lawas. Mupaluya sa atong lawas. Mabitaw na ka na magsakit, maghigda. No, kaya nga naman, nagpaluya. Hello? Sometimes, ingon ana pod sa ato ang kinabuhi. Kanang sakit sa sala, infection sa sala, mo paluya na nimo. Mudaot na dili sa imuhang physical kundi sa imong espirituhanong kinabuhi. Manang usahay dunay mga butang, dunay mga higayon, dunay mga panahon nga murag dili nakaganahan, murag wala namang kay gana mo atog simbahan, yung kaganahan mo apil si cell group, nganuman hinay-hinay na di ay ming sulod ang infection sa imuhang espirituhanong kinabuhi. We need the blood of Jesus. Amen. We need ang dugo ni Ginoong Hesus, no? Hallelujah. Kung dili nimo tambalan ang sakit sa sala, hinay-hinay siya mo patay sa imuhang kinabuhi. Hinay-hinay niya gubon imuhang kinabuhi. Mabitaw na sa Old Testament, kay remember ko nga sa dihang
ang mga katawhan sa Ginoo nagbutang sila og kanang dugo sa ilahang doorpost. Dito aron unsa man inigagi sa angel of death, labyan ra sila. Tama, dunay protection. Di ba? Una magbutang sa sila og kanang dugo sa ilahang purtahan, no? Karon mga igsoon dili na kinahanglan. Di na kinahanglan magbutang pata aron proteksyonan ta. Usahay og natay bag-ong motor kay ato ang paduguan gid, bagong sakyanan kay paduguan kay para dunay proteksyon. Inana din na, no? Pero enough na ang dugo ni Ginoong Hesus, mga igsoon, nga mohatag og proteksyon sa ato ang kinabuhi. Amen? Jesus is the perfect sacrifice. Now, what are the things that the blood defeated? No? Unsa may mga gibuntog or gipildi, no, sa dugo ni Ginoong Hesus. Number 1 is sin, sala. Okay? Sin entered the world. Sa Romans chapter 5 verse 12, ingon ang pulong sa Ginoo, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Paspas kaayo mga igsoon ang pagkaylap, pag-spread. Virus bitaw, no? Hinumdum mo katong sa COVID. Grabe, especially katong Omicron, no? Bisag di kayo siya grabe nga symptoms pero paspas kaayo, no? Grabe. Inaana di ay mga igsoon, no? Paspas kaayo, mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. So, kung imong tan-awon, ang culture o values sa kalibutan, mura ba og kanang normal na lang ba? Murag sayon-sayon na lang, no? Kung murag okay na lang ang pagpakasala. Kung imong tan-awon ang culture, ang lifestyle, ang way of living sa mga tao sa kalibutan, murag normal na lang ang sala. Sa una, kung magtanaw og kanang pornography, magtago-tago pa. No, dayon katupa mga dagko mo, abang pag mga dagko kay nga mga VHS sa una, no, para makatanaw lang. Pero karon murag normal na lang sa mga tao. Nara sa cellphone, sayon ra kay access, murag normal na lang. Kung imong tan-awon mga igsoon, grabe, no, ang kalibutan. And murabaog ka ng built-in na lang ba? No? Built-in lang sa tao ang sala. Gani ingon ang pulong sa Ginoo sa James 1:14-15. Temptation comes from our own desires which entice us and drag us away. These desires give birth to sinful actions, and when sin is allowed to grow, it gives birth to death. Mura ba og okay na lang? No? Maong matingala ka, bisag ang tao maningkamot, no? Maningkamot, bisag unsaon pagpaningkamot nga kanang mabuutan, mausab, dili gyud nato makaya, no? Dili gyud nato mahimo. Nabitaw nay kanta nga gusto kong bumait pero di ko magawa. Di ba? Kaya nga naman, bisag unsaon na ito pagpaningkamot mga igsoon nga mausab atong kinabuhi, di nato mahimo. We do not have the capacity to change our lives. Nagkinahanglan ta sa tabang sa Ginoo. Amen? No? Nga ay mga tao, nga i-push nila po ang ubang tao nga, huy, pagbag-o na, saan mo kinabuhi, uy, so, pagbago na diha, pagtarong na, pag-usab na si mo ang kinabuhi. Bisag kung saan ni mong tuklod igsoon, di gid na mausab, kay trabaho na sa Ginoo. Ayaw trabahoa ang trabaho sa Ginoo. Ang ato alang igsoon, atong buhaton, magpagamit ta sa Ginoo, pagsangyaw sa maayong balita, mahimo tang panalangin, giyahan nato sila, aron makaila sa Ginoo, then God will do the rest. God will do, no, ang usbon, no, ang mga tao. Inana di ay ang kinabuhi mga igsoon. Amen? Now, 1 John 3:5-6.
And you know that Jesus came to take away our sins, and there is no sin in Him. Amen? Anyone who continues to live in Him will not sin, but anyone who keeps on sinning does not know Him or understand who He is. Karong buntaga mga igsoon, gusto na ko masabta na to, nga ang sala, gipildi na sa dugo ni Ginoong Hesus. One of the things that the blood of Jesus, nga iyahang gipildi, gibuntog, gidefeat, is kining sala. Ang sala, wala na'y gahom sa imuhang kinabuhi. Sa dihang mingon si Jesus, it is finished. Tanan mong sala, gi-erase na sa Ginoo. Kay sa Old Testament, gitawag nilang atonement, ilang gi-cover. Kung imong i-cover, dili nimo makit-an, pero kung tangtangon nimong cover, naapadiha. Amen? Pero si Jesus, mga igsoon, pinaagi sa iyang dugo nga giula dito sa cross, one by one gi-erase sa Ginoo ang tanan nimong sala. Amen? Hallelujah. Ikaduha. The things that the blood of Jesus defeated, ikaduha, is kining sickness. Mga sakit. Amen? Name it. Nothing is impossible for the blood to heal. Nga ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 53 verse 5, pinaagi sa iyang mga labod na ayota. Amen? So, ang dugo sa lawas ni Jesus, nga mitulo sa matag labod sa iyang lawas, bayad sa matag sakit nga naa sa kalibutan. Kay matud pa sa ilang pagtuon mga igsoon, there are 39 major ka mga sakit nga naa sa kalibutan. Apila na mga cancer, tanang mga sakit. 39 major nga sicknesses nga naa sa kalibutan. Og pila ang labod nga nadawat ni Jesus sa iyang lawas? 39. But pasabot igsoon, matag sakit nga naa sa kalibutan, gibayran sa matag labod sa lawas ni Ginoong Hesus. Kung doon natay bation nga sakit, atong i-apply ang pulong sa Ginoo. Tuuhan na to ang pulong sa Ginoo. Nga Lord, pinaagi sa imong mga labod na ayo ko. Amen? Pwede ba nato ni atong i-istorya karong buntaga? No, ato'y butang atuang kung asaman ka naa kay gibati, wala ko kabalo kung unsa may mga gibati nimo sa imuhang lawas, sa imong pisikal, no, na ba kay problema sa balatian nimo sa imuhang lawas. Pwede ba sa mubo kay nga gayon ibutang imuhang kamot asa ang nagbalatian then i-apply ang pulong sa Ginoo nga Lord, pinaagi sa imong labod na ayo ko. Come on, 1 2 3 go. Hallelujah, Lord. Pinaagi sa imong mga labod, Lord, na ayo me in Jesus name. Amen. Hallelujah. Atong pakpakan ng Ginoo. Come on. Thank you, Lord. Now, no, sometimes lisod i-apply ang pulong sa Ginoo pag naa ka sa sitwasyon. No, pag naa kay gibati, murag lisod man kayo, murag magkuan, no? Pero padayon lang kita mo tuo sa pulong sa Ginoo. Amen? So, ikaduha, sa to? Sicknesses. Ikatulo, that the blood defeated. Number 3, death, kamatayon. Okay. Romans 6:23. Hingon ang pulong sa Ginoo. For the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, kamatayon. But the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. So, ang hinungdan mga igsoon, nga nung dunay kamatayon, is tungod sa sala. Ang sala mo'y hinungdan, nga dunay kamatayon. Sa una, ang original nga design sa Ginoo para sa tawo, is kinabuhi nga walay katapusan. Wala nag-design ang Ginoo, og kamatayon para sa tawo. Nga ikaw, after, imo nang Ginoo nga, ikaw ha, after 80 years, matay ka. Wala nag-design ang Ginoo og kamatayon para sa tawo. Ang hinungdan nga nung dunay kamatayon is tungod sa sala.
ang sala mo'y hinungdan. The destiny of man is eternal death. Asa man na igsoon? Asa man ang eternal death? Experience na siya diya sa impyerno. But, gusto na ko, mapahinumduman ang tanan mga igsoon. But it is finished. Gibuntog na tanan ni Ginoong Hesus. Kaniingon ng Bible sa John 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Ginoo ang kalibutan. Kitsa man ang kalibutan, ikaw ug ako. Amen? Sa paagi nga iyang gihatag iyahang bugtong anak, nga si bisan kinsa ang mutuo, dili laglag. But pasabot, dili makabaton og eternal death, kun dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Death has no power over the blood of Jesus. Hebrews chapter 2 verse 14. Og tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios, mga tao nga may lawas og dugo, si Jesus mismo nagpakatao usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Kinsa maning kanila? Kita. Amen? Kay, listen, paminaw, receive this. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, mapildi niya si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tao. Gipildi na ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa iyang dugo mga igsoon. Gibuntog na niya, buot pasabot ang kamatayon, wala na'y gahom sa imuhang kinabuhi. Unsay plano o unsay destination ni mo karong buntaga mga igsoon, kinabuhi nga walay katapusan. Amen? Diha kang Kristo. Okay, what are the things that the blood defeated? Sin, sickness, and death. Now, this morning, what is our response sa sacrifice ni Jesus? Unsa man nato ang response? Dili bayad, kay di man ta kabayad. Amen? Bisan gusaon nimo og bisan pag palansang ka sa cross, bisan pag magluhod ka gikan dito sa inyo ha, padulong diri simbahan, di ta kabayad mga igsoon. But this morning, what is our response? Unsa man ang ato ang tubag, ato ang reply, ato ang reaction sa gibuhat ni Jesus, sa sakripisyo ni Ginoong Hesus mga igsoon. Now, number 1 is stand for the truth of God's word. Baruge ang imong nadawat sa pulong sa Ginoo. Kay ngano, daghan kayo mga Kristohanon nga wala nakabarog, no? Sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Inignaa sa sulod, sayon ra kaayo pagdawat sa pulong sa Ginoo, pag naata sa simbahan, sayon ra kay pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, pero ang pinakadako nga hagit mga igsuon, ang atong pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo didto sa gawas. Amen. That is why one of our responses sa sacrifice ni Jesus is to stand. Amen. To stand for the truth of God's word. Because the word of God, mauna ang kamatuoran. Amen? Kaya kung wala ang pulong sa Ginoo, kisa may mo puno sa tuang kinabuhi. Ang bakak sa yawa. Amen? Kung wala ang pulong sa Ginoo, kung dili ang pulong sa Ginoo, ang mga negatibo ang mupuno sa tuang kinabuhi. Kung dili ang pulong sa Ginoo, ang mga pulong sa tao ang mupuno sa tuang kinabuhi. Amen? That is why, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga giusab sa Ginoo, ingon nga mga gilukat sa Ginoo, we have to stand for the truth of God's word. Amen? No? Usahay. Daghan na kay mga Kristohanon, sometimes, no, dili makastan sa kamatuoran because of the pressure sa kalibutan. Pressure sa boss, dito sa inyohan trabuhan, ikaw nalay dili mo inom. Sige. Minom na lang ko. Wala bitaw si pastor, bitaw ko makitaan. Usahay kini common nga mga excuses na to. Sige, mga lang gud pasaylo. Mga lang gud pasaylo sa Ginoo. Wala bitaw si akong leader, bitaw kakita si pastora. No? Sige lang, pasayloon bitaw ko sa Ginoo. Usahay common kay nga mga excuses na to. No? Nga mobitik ta sa tentasyon, mabitik ta sa sala because of our excuses. No? Sometimes na yung mga pressure sa barkada, mo nang dili ka stand.
sa pulong sa Ginoo. I believe, na akong butang diri, no camouflaging in your Christian life. Kabalo ka ng camouflage. Muna ka man gitawag og mga uniform sa mga sundalo, kay pag ilan ang suoton, pag bato sila sa bukid, di sila maklaro sa kontra. Naka-camouflage, naka-disguise, no, murabag naka-blend in ba? Ako ninyo, no? Usahay ato ang kinabuhi. Maka-camouflage ta. No? Usahay maka-blend in ta. Makasabay ta sa klaro nga pagka-istorya. Murabag, sige, no? Makasabay ka ba? Tungod kay na ay pressure. Pero karong buntaga mga igsoon, itawag ta sa Ginoo to stand in the gap. We should stand and walk different. Amen? So our response karong buntaga is to stand for the truth sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang ato ang response is value your salvation. Do not take your salvation lightly. Pila man diri giluwas na sa Ginoo. Pila diri giluwas na sa Ginoo. Pila diri na anay relasyon sa Ginoo. So karong buntaga mga igsoon, do not take your salvation lightly. Mura ba og may hamay lang nato ba? Gisayon-sayon lang nato ang ato ang kaluwasan. That is why gusto na kong masabta nato karong buntaga, na ang imuhang salvation mga igsoon, imuhang kaluwasan, it was paid by a very high price. Unsa man nga presyo, the very life of God. Ang kanang imuhang salvation nga nadawat, the cost of your salvation is the cost of the life of Jesus. Amen. Unya ato ang sayon-sayonon, ang ato ang kaluwasan. No? Dali ra kay ta. Usay ato pang i-blame ang Ginoo, usay ato pang basulon ang Ginoo. No? But this morning, value your salvation. How to value your salvation? Number 1, maintain your testimony. Ako gisulat diri sa Tagalog pa. Magtinagalog sa takadjat. Pangalagaan mo ang kwento ng buhay mo kung paano pangalagaan mo ang kwento ng buhay mo kung paano ka binago ng Panginoon. Sometimes I know nga naatay mga testimony sa ato ang kinabuhi. Amen. Gamay ra ang nay testimony. Gamay ra ang nay gibuhat ang Ginoo silang kinabuhi. Kana bitaw dunay buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. That's your testimony. Amen. That is why alagaan atong atimanon ang ato ang testimony mga igsoon. Amen? Hallelujah. That's how we value our salvation. Ikaduha, how to value your salvation? Stay away from the things that cause you to sin. Amen? No, palayo. Dili na paduol. Itong example ni Pastor Jong, makakita lang ka og kanang tanduay, murag maluya na imuhang tuhod. No? Pero dili ingon ana. Amen? No? Stay away from the things that cause you to sin. Kung ang imuhang barkada, magsige og daldal nimo, nga makasala ka, stay away. Wala may ning amen. Gusto man siguro mo stay in Jesus' name. No? So, gingon ako diri mga igsoon, stay away from the things. Surround yourselves with the right people. Kana bitang right people? Ang right people, mo na ang mga people nga mulid sa imuha padulong sa Ginoo. Okay? Amen? No? Kay, if it is not leading you to the Lord, it's wrong people. So, if it's leading you to the Lord, that's right people. Kana imong cell leader, kana imong network pastor, kana imong kauban sa cell group, mauna ang mga right people. Kuyog sa ila, kay dadon kanila nga mas mulalom pagid imong pagtuo diha sa Ginoo. Nabitaw gingon sa pulong sa Ginoo nga bad
company corrupts good character. Amen? Kasagara, no? Sa mga influences, diha sa sigig kuyog-kuyog. Amen? If it's not leading you to the Lord, stay away. That's how you value your salvation. Kung imong givalue ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, palayo na igsuon. Dagan palayo, ayog dagan pa dool. Amen? Hallelujah. Okay, katapusan, Romans chapter 5 verse 8, but God demonstrates His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Katapusan niya ang pulong nga akong ibilin ninyo mga igsoon karong buntaga. Jesus is the final and perfect sacrifice. Amen? Let us pray. Father, we thank you. Thank you for your word this morning. Thank you, Lord God, for ministering sa matag kasing-kasing karong buntaga. Salamat, Lord. Ngayon mo nang gibuntog, gipildi ang tanan, Lord. Ang sala, ang sakit, ang kamatayon, kundili ang among destination, Lord. Kinabuhi na walay katapusan. Salamat karong buntaga sa imong pulong na naghatag kadasig namo, kalig-o namo, Lord. O Lord God, among i-value amo ang, o Diyos God, kaluwasan nga nadawat gikan kanimo. Daghang salamat sa imong gibuhat dito sa cross. Salamat sa imong dugo, Lord, na naghinlo ka namo, nagprotektar ka namo, nagpasaylo ka namo. Salamat kaayo, Ginoo, sa kinatibuk-an nga imong gibuhat dito sa cross. Nagdala og kagawasan sa among kinabuhi. Muna karong buntaga, Lord, among mga kinabuhi, never be the same again. Just honor you and love you and worship you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Og amen. Itong pakpakan ang Ginoo igsoon. Hi. Mayong buntag sa tanan. Naguna-una ako ba samtang nagwali si Pastor JR? Unsa ka maalamon ang Dios nga atong gialagad. What a wise God we serve. Kaya naguna-una ko, kung dugo pa sa mananap, ang paagi aron maluwas ang tawo sa sala, dili ta maabdan karon. Wala na'y mananap nga magamit. Maglisod na magani tag kakitag baka sa siyudad sa Pagadian. Hello? Maglisod na magani tag karnero. Napangitaon ng karnero. Nakita ko karnero dito sa dapit sa Bagalupa. Rare ra kaayo. Naguna-una jud ko. Inko, kung ang Diyos pa, mao pa iyahang paagi, aron lukatunta sa sala, aron malipay siya mutanaw nato, nga mawala ang sala, mapapas ang sala, kung dugo pa sa mananap, daghang dili malangit. Ako, makoy baka, ako'y baka, ako'y baka. Duwa na lang ka baka na sa bukid. Wala ko'y karnero. Ang uban kasagaran nato walay mananap. Kumusta ka? Kung anita sa simbahan, wala tay dalon nga dugo nga giihaw kay offer nato pulis atong sala. Ang Dios dili gid malipay mo tanaw nato kay napuro ta hugaw ang atong kinabuhi. Salamat sa atong maalamon nga Dios. Once and for all. Usara ka mananap, matod pa sa Biblia, gi-introduce ni John the Baptist si Jesus. Ania ang Lamb of God. Naa nagpaduol, coming. The Lamb of God who takes the sins of the world. Si Jesus gihulagway og karnero. Kay magamit man sila karnero mananap, baka para ipuli sa sala sa tao. But in the right time, ingon ang Biblia, sa insaktong panahon, ang tanan may insaktong panahon, gipadala sa Diyos ang bugtong karnero niya para ibugti sa ato ang mga sala.
Because sin has power, matupan Pastor JR. Ang sala, gahom sa tao nga makapadayon pagpakasala. O ang sala, di lang gahom, kundi mubanlod sa tao sa impyerno. Mao na ang sala nga napanunod na to. Gahom na siya sa yawa para daldalon ang kalag sa tao sa impyerno. Salamat sa dugo sa karnero sa Diyos nga mao si Jesus Christ. Ang Old Testament, physical nga karnero. Dugo, makita, mahikap. But the Lamb of God, by faith, believe. Tuuhi lang sa sige nimong pagkadungog sa pulong sa Ginoo. Himuan na siyang personal sa imuha. Tungod kay ang gahom sa sala, matangtang sa pagtuo nimo sa dugo nga mipuli sa tanan nimong sala. Matod pa na Pastor JR, di lang sala, balatian. Unsa pa, gisgutan dire. Balatian ug kamatayon. Igsuon, huna-hunaon bitaw nimo pag-ayo. Kung ang tao pa'y mo bayad sa sala, wala siguro nagluntad nga tao, hurot tanan patay, kay ihatag niya yung kinabuhi. Thank you, Lord. Ang tanan mingog, thank you, Lord. Ang tanan mo, singgit mo piyong sa mga mata, thank you, Jesus. Kabalo kay Igsoon. Sa wala pa ko makadawat aning pagtuo sa dugo, sa kamatayon, sa kaluwasan ni Jesus. Pildi ko Igsoon sa sala. Pildi ko sa balatian, Igsoon. Grabe di ay ning power sa sala, no, sa tao. Tungod kay mo pildi ni sa lawas, atong gingon ni Pastor JR, tinuod jud. Dili lang spiritual nga sakit, kundi dili physical. Doon na di ay sakit sa lawas, nga ang hinungdan sala. Mao ako na experience. So wala pa ko naluwas. Ang sala nako maoy nag-cause og sickness akong lawas. Tanang sakit ni akong na-experience akong lawas, labad sa ulo, ang dugo kanang low pressure, akong kanang kanang anemikon. Daghang kay sakit mi takboy sa akong lawas, kanang nervyos sa pa, kanang atake sa grabe maka-atake atong mind. Dili ta kapildi. Mudiktar usay ang yawa. Nga nagsakit ka, bisag wala kay gibati. Murag tagaan ka niya sakit because ang gahom gyud sa sala, grabe, Igsoon. Mupildi gyud sa kalag ug sa lawas sa tao. Paminaw pagayo, Igsoon. Ang dugo ni Jesus naghatag og kadaugan nato, ibabaw ni ining tanan. Ang dugo ra gyud ni Jesus by faith, tuuhi gyud na. Walay lain gyud nga makalingkawas nimo kung naa pa ka karon na ilalom pa ka sa sala. Believe that the blood has power to forgive you. Has the power. Gahom sa Diyos ang dugo ni Jesus. Gikan siyang hulo. Katong gilabgasan sa iyang korona, dugo biya to'y migawas. Sa labot siyang lawas, unsay ning gawas? Dugo. Sa kamot niya, sa diyang gilansangan, unsay ning gawas? Sa tiil nga nailansang unsay ning gawas? Tibuok lawas niya, dugo physically ang migawas. Iyang gihatag para matangtang ta sa atong pagtuo sa dugo ni Jesus. Matangtang ta sa ulipon sa sala, ug ulipon sa kamatayon, ulipon sa balatian. Yes, mamatay man gyapon ta physically kung dili pa mo balik ang Ginoo. Pero dunay timetable ang Ginoo, dili kanang pagbuot sa tao kundi pagbuot sa Dios. Kung naa ka, you believe in the blood of Jesus. This morning, Igsoon, dawata ang kamatuoran. Gawas sa dugo ni Jesus, wala na gyoy lain. Only the blood of Jesus. The blood of Jesus can forgive your sins. Unsa man ang sala nga nagbalik-balik nimo, unsa man ang sala ga ulipon nimo sa Kristohano na ka, gibalik-balikan gyapon ka sa sala, claim the blood of Jesus. Claim gyud siya, Lord, tinud-ag gyud ang Ginoo. Kaysa dihang ako nang nadawat.
tanang sakit may biya sa akong lawas. Ug ang kaluwasan na himong real sa akong kinabuhi. Ug sa imong kinabuhi. Amen ba mga igsoon? At the right time, God sent His Son sa insaktong panahon. Shadow ra. Kanibitang shadow, dili klaro. Apan si Jesus klaro. Klaro na ba karon imong kaluwasan? Dili pinaagi sa mga binuhatan, kundi pinaagi sa dugo ni Jesus. Manindog ta maigsoon. Oh, the blood of Jesus. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, Lord. Tanaw sa igsoon. Barog sa kamatuoran. Ayaw na palingla sa sala. Ayaw na patinta, ayaw na sulod sa sala. Temptasyon dili sala. But ang mukubit sa temptasyon, nakasala na. Stand sa unsay imong nadunggan. Ibalik lang ni nako. Hatagig bili ang gibayad ni Jesus nga dugo para sa imo. Kung wala lang na nimo tagaig bili, mura lang og ang kaluwasan nimo, mura lang og timbangon pa, gamay kay timbang. Akong prayer, mabugat ang timbang sa kaluwasan nimo karon. Hatagan nimo value ang pagsimba sa nagluwas nimo. Hatagan nimo og tagaan nimo unang pagtagad ang imong relasyon sa Dios. Kay mauna siya ang inungdan nganong giluwas kaniya. Makabaton ka og relasyon uban kaniya. Ug sa katapusan nigingon, kanang testimonyo sa kabaguhan, ayaw in taon humana nimo, gisuka ayaw in taon balikag kaon. Kana bilang testimonyo nga nindot kaayo, gikuan sa Ginoo, gibago sa Ginoo, gideliver sa Ginoo. Pag after 1 year, gibalikan ang karaang kinabuhi. Sama na sa iro nga ning suka o gitilapan balik ang iyahang gisuka. Igsuon luod na kaayo ang kinabuhing daot. Luod na kaayo ang kinabuhing karaan. Pabilin sa bagong kinabuhi kang Ginoong Hesukristo. Karong buntaga, unsa man ang imong pagsukod sa imong Christian life. Samtang nang mata mo piyong karong buntaga. Samtang ang pulong sa Ginoo giwali sa atong taliwala. Giunsa man nimo, nakabalo kang ang dugo ni Jesus. Precious kaayo na samahan. Pero iyang giula, iyang gihatag para sa imo. Giunsa man nimo pagtubag kanang maong gugma sa Dios sa imo. Imo ba nang gidawat nga hayahay lang or imo nang gibarugan o gitag-agbili mo nang ni apakahantod karon. Kung wala igsoon, murag labay lang sa imong una-una, mura lang og ang imong pagtuo, mura lang og kuyog-kuyog karong buntaga, bugkusa ang imuhang desisyon para nako sa Ginoo, para nako sa naglukat nako, para nako sa nagula sa akong iyang dugo para nako. Bugkusa na imong desisyon karon. Samtang dili paulahi ang tanan. Nagkinahanglan ang Diyos o mga tao nga tinuod mitubag sa gihatag sa Diyos sa iya nga maong kaluwasan. As kung ikaw man igsoon, kumingka karong buntaga, Lord, akong desisyonan, mubarog ko sa kaluwasan nga akong nadawat gikan nimo. Mustan ko sa kamatuoran. Igsoon, pwede nimo ipataas sa imong kamot as I pray for you this morning. Ang gahom sa Diyos mamuhat sa imong kinabuhi. Kay walay makalabaw sa gahom sa Diyos. Pildi ang kaaway sa dihang ang Diyos dapig nato. Wala gay makabatok nato. Father, salamat kay Lord. Sa mga kamot nga gibayaw karong buntaga, Lord. Salamat, I pray, Ginoo, nga mabarugan nila ilang nadungog karong buntaga, Lord. Makabarog sa kaluwasan, Ginoo, bisag unsaon pa.
pag-alig-ig sa pagsulay sa mga temptasyon. Kung na may mga testimonyo, Ginoo, nga ilang na-experience, makapadayon kini nga testimonyo by the power of the blood of Jesus. By the power of the blood. Protect our testimony, Lord. Because this is not our testimony. This is your testimony, Lord. Buhat ninimo sa among kinabuhi. Sa imong pagtangtang namo gikan sa sala, gikan sa tanang matang Ginoo sa kadautan. Lord, I pray, makapadayon mi tanan nga mubarog sa ngalan ni Jesus. Ang wala pa nalikon, malikon to this morning in Jesus' name. Malikon, Lord, in the name of Jesus. And Lord, cover us with your precious blood by faith in Jesus' name. Kang kung mo anang atake sa kaaway, Ginoo, maka-response mi, pinaagi sa imong pulong, nga mong nadunggan karong buntaga. Buingon mi, wala na kay gawmyawa sa mong kinabuhi, tinabuna na mi sa dugo ni Jesus. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Count us, Lord, as God, mga taong seryoso sa kanimo, Ginoo. Kung imo manggihatag imong kinabuhi, among ihatag among kinabuhi para kanimo, Ginoo. Ug para sa uban mo wala pa kailan nimo. Bless those hands, Lord. Strengthen those hands. Salamat, Lord. Cover our family with your precious blood. Cover our property with your precious blood, Lord. Cover us, Lord. Imong dugo sa diyang makita sa kaaway, di siya kaatake namo tungod kay nagbarog mi sa dugo sa gahom nimo, Ginoo. Salamat kay Lord. Salamat kay Lord. Kung saan mga nalibog, nagduha-duha karong buntaga, malikon ang pagtuo sa ngalan ni Jesus. Dalaygon ka, Lord. The best clap offering among ihatag nimo karong buntaga. The best clap offering sa nag-ula sa dugo. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord Jesus. Salamat sa imong dugo, Lord. We cherish you, Lord. We love you. We adore you. In Jesus' name. Amen. O amen. Ang lingkod mo, my son.